ka kusog mga idol, tanawa ra gyud ni mga idol og ako ra gyud gikulbaan ani ni angkol mga idol ba. Ug masipyat lagi ni madakinas urag dili gyud ni siya mabuhi aning lugar mga idol kay grabe ka kusog sa tubig mga idol og diri ra gyud ni sa Niyadam mga idol no sa Bansalan Davao del Sur mga idol ug amping ta kanunay mga idol kay grabe ka kusog sa ulan diri dapita mga idol no. Tawa na. Ah!